Na-promote sa ranggo ang pulis nga gayong may nakasunog sa bypass operation sa Turil Police Station sa Davao niadtong Nobyembre sa miaging tuig. Si PO1 Luis Pantigabriano Jr. ang giingong mo'y mipahibalo pinaagi sa pag-text ngadto sa target sa bypass nga ipahipos ang tanang illegal nga drogas maong napakyas ang operasyon ni adtong taknaa. Apan sigon ni Police Regional Office Davao spokesperson Antonio Rivera nga si Gabriano na promote og gibalhin sa Boston Municipal Police Station sa Davao Oriental. Matud niya nga sawa pa ang kaso, daan nang mi-apply og promotion ang police officer ug migawas ang order nga na-promote kini niadtong Nobyembre 30. Dugang niya nga walay nakit-ang sayop sa application ni Gabriano ug taktakon lang nila ang opisyal kung mapamatud-an nga nagkasala kini. Si Gabriano nag-atubang karon og kasong nakalapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, theft ug 2 accounts of grave misconduct.